Oh, dako. Ang G sa gaming. Gamay ang gaming. Chill dayon. Makita dapat matikan ba ng kwandoy. Dagan man ng lubdoy. Bawal lang yung din. Pirang yung din. Duha ra mo? Yan dagan ba? Ubos din. I-click lang ng araw na. Itara. Magbaklaganay mo dapat doon eh. Masaw, di naman mo usab. Daganan di ay dapat. Tara Jack Rim. GP dagko tanan. Dapat maling Gaming gagmay. Nagpama siya na Chill. 12. Hinduwa sila. Kendagan ta mo. Nang kwanda di. Halidi. Nang lock. Ay, pasok kayo dito sa custom mode. Custom mode kayo, mag-custom mode. Jeric Gaming. Bulungan na lang. Custom mode kayo, custom mode. Punta kayo sa custom mode, Jeric Gaming. Open mic. Punta kayo sa custom mode ngayon. Nag-custom ako. Palit 5. Live to. Custom mode. Ready na. Custom mode kayo ba? Custom mode. Ready na. Bilisan nyo na, ready na. Bot dati. Dapat no kanang narataran rin no. Madapat ba? Ay tinutulo. Rambol. Ata ready na. Tistingan na to. Tundir na. Ubre mo na ang gabi. Na, be kung ninyo. Kantansi na ba? Abi ang ganyan state. Hello? Hello? Do you have a mic? Hello? Nang yung. Magipit. Iyan. Philip. Yes, Solo lang buga. kaya di sa. Pagsitab. Oo, te. Doon, the master. Imo ba kompleto? The master. Diamond, pati ng gold. Pwede nga nag-oras yung bago piso. May joke ko. Bong dulo. Sana mo. Sorry nga. Ato ako Philip God. Ready. Oh, custom mode kayo. Punta kayo sa custom mode. Ready, Grandmaster, ready. Punta nga kayo sa custom mode. Ready. Ay, pwede ka rin. Subo na. Kaning kan, custom mode. Wala password. Ibak.
Ready, ready, ready. Idang, idang. Sniper dyan mo na, sniper. Di ba sa'yo, pagbaka na eh. Bak. Irisan. Dili mo bak na. Sniper, puli mo sniper pa. Ready, ready. Ready, ready, ready. Boy, gusto mo tayo, boy. Gusto mo tayo. Master, ready. Gusto mo na tayo. Ay, duho, di duho. Tama, tama, Andra. Tama na. Tama na, Andra. Ikuan yun. Okay, na vehicle, vehicle, na vehicle. Makasultanan. Para delivery master. Ipabos tadi, ipabos tanan doy. Na, ipabos tanan. Ano, ano? Sapo, ipabos tanan para masultanan. Ya, ang sniper, ipol ang sniper doy. Assault na. Ipol ang handgun na. Ano, helmet, pa helmet. Baka sa bilang ipol ang backpack. Midkit ipol ang iguan. Ano na? Ipol na Gina. Ni, dugusulod. Na, ang tires gini mo good. Back good. Di ko ako naman tires good di feel. Na pasag dalan na sa dalan na. Diyos mio. Ang tires mo ah. Ilaw lang. Tawa, tawa na, tawa. Tama na eh. Ay, kadali ba? Tawa lang. Di. Grandmaster, mga tanan na eh. May bawal man ng bronze dre. Bundang na. Ay, diloy. Ay, sundang diyo. Ay, filo-filo. Ramsay, konta Ramsay. Tumod da. Di pa ako yun na. Ako nga balik mga ni. Tumod da, tumod. Araw, tanaw. Nakahilo lang. Ginang na, pasok no. Sunod, sunod sa ko. Sunod, sunod. Tumod, tumod. Jeric Gaming ang pangalan, wala password. Hindi, duwo tayo. Hindi, duwo tayo. Fisher daw eh. Fisher we. Fisher ba? Ano rin una. Fisher ba? Fisher na yun ba? Pero pag-share na ako, ano? Ay, udah kelas deh.
sila, kasi nag-lock eh. Hindi sila makako. I-block ko si Yonggod, i-block ko, i-block. Ayun, hindi lang. Idoy, daga nang idoy. Ano yung lock? Muna bahala drat, doy. Ala, nagana. Tama yun eh. Mga plug doy, mga Wow. paari sa mga plug doy, sa mga doy. Okay na, Ay, yarin. Daw niya manunod, doy. Project na yun ako price. Ay, doy. Ay, Nani, lock, doy. like ba, like? Mangawas sila, doy. Gusto mo good. Na, mangawas sila, doy. Mag-live Lock kasi mo. kaya binero. Hindi, bro. Na, eh. Hindi rin mo. Doon ang tangirdi niya yan. Kana nag-live sila, naka sila, naka-engineer, naka-team up, nakalagay. Butang Live ko kayo eh. butang na YouTube, bro. Oo. Si Lalo nagsangil eh. Start na rin. Dapat mapuno, mana. Bago mo siya start, pwede man siya mag-start doon. Hindi man, di ba puno? Wala ko yakot dalo ba? Dala na tayo. Start na tayo. Dali, Wala ko yun isawi. ito rin yung dila lang sa kinit lagi mo ah. Dila rin kinit mo ah. Loy! Wala. Wala live short. Wala ni Wala yan dali ah. Pakasyam tangin niya. Ambot ni. Ada ba kay talaga? Isa ka tayo. Yakot dire. Ha? Yakot. Ilak na rin niya, i-ready na. Aw, alaw na rin na rin. Boy, Ilak dala na niya. kayo. Ya, ya. Ah, buhay kayo. Talaga na ko bolo, duro. Ikaw speak mga kalaban rin ba? Marong bata. Tawa na mo. Ala. Kapit na. Agdali! Bullshit. Ay, ano yun? Alay! TGP! Wala na ko ma. Kwenta. Wala eh! Hindi na ko ikon. Patapasword. Okay lang po no? Wala na gana na rin. Wala gani! Magusto mo. Mas makawi, Arwin. Nagkari rin. Ay, butang nga rin. Ay, gi-open mo niya good. Oh, sige na, play na. Sige na, Rick. Ay, ganun. Oh, Oy, sana! Ay, ay! Isa-isa. Start na. Ah, start na. Last time, pira. Ay, pira, yung dalawa. Ay, Okay, dos. Sila. Premier de dos. Isilya ba? Premier, salita lang. Vamos. Sniper na tanan ron. Mag-IP, bayara. Uy, asbal, may bala. Uy, bala ni Doy. Nay. Uy, bala. Patay, kaya wag na lang. Dili, di ka masikat. Sniper rin.
kanan eh. Aray mo? May kalaban sa training base. Dito. Ano kalaban na pa doon mo rin? Nasa training base. Bitter Lake. Bitter Lake, may building. Building ko. Lagyo magay mong buwan. Ay isa pa doon nyo ra, sa pa sa anto to na to. Araw-araw, tingnan mo mga sa babaw. Babaw mo lang. Nado ka bukra. Kailangan mo. Down. Tabangan niya. Iraloy. May kalaban sa babaw loy ah. Iraloy, gihil niya loy. May kalaban sa balay loy. Para mo loy, gusto ba? Tara, sa balay na ako. Sakay sa kanan. Dapat ko na loy. Ari din o, yaya ka rin may kalaban. Layo ko yan, palit. Nara na doon ako buko, madul. Nay, kalaban sa Bitter Lake. Sa kilay ng building, may kalaban sa building tayo. Sara ka buko, building. Ang isa, nagkamang skillet. May kalaban na sa kanto, balay doon. Doon ako buko.
Tanay. May tiray mo no? Laban ko ba? Araw ng kambang. Ay, isa ka box kilid araw. Sa balay ng gamay. Sa balay ng gamay. Kilid ninyo, kilid nyo. Kilid doon, sa balay ng gamay doon. Araw. Wala. Baba na. Gisulong siya. Gisulong niya siya, ng isa. Gisulong siya. Patay siya. Gihil nyo. Kaya lang kabuk, bra, kabaw.
Tara, isaka din. Ikot din. Sir, minahog. Ay, pusil. Wait dahil, no? Wait na, no? Oo. Binding, ako po. Naglaban sa likod, nabadong sa kanyo ah. Araw. Taas, naglaban din. Naglaban din. Sitir, wala. Sitir. Akba. Revive. Lunga niya, lunga. Revive niya niya. Ayan, nagkilip. May nakabok, yan na. Ano na? Biar mulai nih. Boleh ini udah garam murni. Keren yang base. Sa kabuk. Sam. Ito tira na. Ini pangalan na niya. Kalaban na lang. Kaya sulungan isa sakay, dilipot na sakay. Cheater tayo, bantay likod tayo. Cheater. Cheater.
Pamigay. Ano, padang si Maloy. Patay ka, Loy. Ha? Patay ka? Eh, pailis ko na daw. Dapat. Galis ko. Sa karoy no? Ito pa yung silo. VIP. Yes, itong sinsilo rin ako dyan. Ite po rin. Ano nang iba, no? Ite rin. Ite po sticker. Patay na rin. Yun eh. Kung ulit ako lang. Kapadula. Parang ang buwan. Tulog lagi sila. Tulog. Tulog sila. Yujib yun. Patay na ron, no? Abot na yung kauban ni Sir.
Dinner ma.